Mga higala, mga ayong lantaw, maayong pagpaminaw usab, no? Manginaot ko nga ninintak naa ang maayo ta og panglawas, maayo ta og gitagaan ta sa Dios og maayo nga pangunahuna nga atong magamit samtang nanginabuhi pa ta nining kalibutan. Og salamat sa Ginoo nga gitagaan na sabta og lain sa panahon aron ato ang isgutan, no, kining balaan nga pulong sa Dios. Og nining takna higala tuguti ko ninyo sa pagpadayon, no, sa pagdiscuss, no, sa ato ang topic ang natawhan sa manluluwas. Mga igsuon, mga higala, sa una nato nga video sa part 1, no, naghisgot ito siya og doon ay nalagbita ito nga December 25. Ang December 25 sumala sa uban, mao na siya ang adlaw or mao na siya ang pitsa og bulan nga natawo ang atong manluluwas nga mao si Kristo. O kana mga igsuon, mao nay akong gisupak. Mao na siya akong gisupak nga ang December 25 maoy natawhan sa atong manluluwas. Nganong man mga igsuon, kontradict siya o kumbaga lahi siya, sukwahi siya kung Biblia o mga referensya atong basihan. Ano igsoon akong patunayan nga ang December 25 dili siya ang adlaw o ang pitsa o bulan nga natawan sa atong manluluwas nga si Ginoong Hesukristo. Atong basahon igsoon ang atuang pasikaranan nga mao ang Biblia diha sa libro sa Lucas. Sa Lucas kapitulo 2 bersikulo 8 ngadto sa unahan. Unya na sa hiding mga igsoon, nahiding diri diha sa Lucas, ang mga magbalantay sa mga karnero ug ang mga manulunta. Pasabot mga igsoon, ninintak na gikita ni sa diri ang senaryo, no, sa mga panghitabo. Okay. Sa bersikulo 8, ang pulong sa Dios nagingon, og niadtong dapita may mga magbalantay sa karnero didto sa sibsibanan nga nagtukaw sa kagabion sa pagbantay sa ilang mga hayop. Bersikulo 10, apan ang manulunda mingon. Bersikulo 10, akong usbon, apan ang manulunda miingon kanila, ayaw na kamo kalisang, kay tan-awa gidad-an ko kamog maayong balita sa dakong kalipay nga mag-aabot sa tanang mga tao. Bersikulo 11, kay alang kaninyo na tao karon sa lungsod ni David ang manluluwas nga mao si Kristo nga Ginoo. Bersikulo 12, og ang inyong ilanan mao kini, inyong makaplagan ang usa ka gamayng bata nga naputos sa mga bakbak o gahigda sa pasungan. Okay. Bersikulo 8. Niya igsoon ang atong punto Take note. Basa mga higala sa bersikulo 8. Og niadtong dapita may mga magbalantay sa mga karnero didto sa sibsibanan. Unsa kuno? Dunay mga magbalantay sa karnero didto sa sibsibanan. Unsa igsoon? Unsa nga oras ni siya? Unsa nga season ni sa igsoon? Take note Inyong masayran din nga bersikulo, kini nga bersikulo igsoon nag-impasay ni siya, nagtudlo ni siya og season, oras, og unsa may mga senaryo, unsa mga nahitabo ninintak na ako usbon, og niadtong napita may mga magbalantay sa mga karnero didto sa sibsibanan nga nagtukaw sa gabion sa pagbantay sa ilang mga hayupan. Unsa day ko no? Sa bersikulo 8 mga igsoon, ang trabaho
sa mga magbalantay na nagpasibsib sa ilang mga karnero. Unsang orasa? Unsang orasa? Wala man sa gi-refer higala og oras, pero ang gisgutan diri kagabion, pasabot gabi na siya ha, pero napasibsib pa sila sa ilang mga karnero. Karon maigsoon, kini nga tak na miabot diri sa Kristo, miabot diri ang manulunda sa Ginoo. Ug unsa may sulti sa manulunda sa Ginoo? Bersikulo 10. Apan ang manulunda miingon kanila, ayaw na kamo kalisang. Tan-awa gidad-an ko kamo og maayong balita sa dakong kalipay nga magaabot sa tanang mga tao. So pasabot mga higala nga ang gidala sa mga manulunda maayong balita alang kanatong tanan. Maayong balita mga igsoon nga matao si Kristo. Unsa day ko no? Nga matao si Kristo ang atong manluluwas. Dinhi igsoon mao ni siya naghatag ni sa nato og mensahe nga ang atong Kristo, ang atong manluluwas, magpakatao siya aron nga kita nga iyang mga tinawag, kita nga iyang mga katawhan, iyang nga makuha. Okay. Bersikulo 12. Unsi igsoon. Kay alang kaninyo na tao karon sa lungsod ni David, no, ang manluluwas nga mao ang Kristo nga Ginoo. Unsa day ko no? Sa bersikulo 8 mga higala, sa diha nga nagpasabsab ang mga magbalantay sa karnero, diha sa oras sa kagabion, mipakita kanila ang manulunda sa Ginoo o naghatag kanila og maayong balita nga nag-ingon, matao sa lungsod ni David ang manluluwas nga mao si Kristo nga Ginoo. Og niya na mga igala, ang natawhan sa Ginoo atong makita, atong maaninaw kung unsa siya nga season. Unsa nga season? Alang sa atong kasayuran, si Kristo nataw sa Bethlehem. Nataw si Kristo sa Bethlehem, ug ang Bethlehem mga higala, kana siya nga lugar, aandar na siya nga lugar sa nasod sa Israel. Take note ha? Ang Bethlehem under sa nasod sa Israel. Unya, ang nasod sa Israel mga higala, doon na siya mga, siyempre sa ato nga lugar, na magitay duha ka season, kining summer o winter season. Okay. Ang sa Israel mga higala, ang ilang nga winter dito way labot ng May up to September. Excuse me. Way labot ang May o September nga naman. Ang May o September mo na ilang summer. Pasabot kani sa summer mga higala, ug sumala na sab sa atong research, ang summer mao na siya mga bulan, no? Mao na siya mga bulan sa Israel nga abundansya og pagkaon ng mga hayop nidto. Mga hayop dito sa Israel. So, diha mga higala, unsa man ding summer? Og ang summer mo connection siya sa Lucas kapitulo 2 bersikulo 8 nga naman ang summer season, ang mga magbalantay sa karnero niya ng panahon na manggawas na sila sa ilang panimalay aron magpasibsib sa ilang mga karnero. Muna siya May up to September, diha mga higala, ilang pagawson ang ilang mga hayupan.
kay lagi abundansya sa pagkaon. Karon kay abundansya man sa pagkaon, makita nato mga higala nga kanang kinasab mo sa panahon sa summer. Ikaduha nga punto, kana siya nga panahon pag summer gani, Agosto ang magbalantay sa karnero, Agosto sila og pakaon sa gawas. Kung baga sa summer igsoon outdoor ang ilang pagpakaon sa ilang karnero. Pero magisgot tag winter, ang mga magbalantay ang panahon na mga higala, sumala sa dictionary or sumala sa itong pag-research mga higala, ang ilang mga karnero, ang magbalantay sa mga karnero, unsa man, mag-andam sila pagkaon sa ilang mga karnero, kay ang ilang mga karnero, di man nagikagawas. Ana raman sila sulod sa ilang balipakanon. Kaya ang pagkaon na, dili naman sa abundansya. So, niya na, kani siya, kung mawinter siya mga higala, unta, ang pagpakaon sa mga karnero, sulod sa panimalay nila. Pero ang nahitabo, nagpagsibsib man, wa man sulod silang panimalay. Diya man pod sa kana baganing gawas. Samtang gipanganak si Ginoong Kristo, ang mga magbalantay si karnero, nagpasibsib man pod sa gawas. Napasibsib siya nga nasto ang gabi. Kani imagine mga igsoon, naasa gabi nagpasibsib ang mga magbalantay sa karnero. So, kung atong siyang balikan, kung kana siya insakto pa ng December 25, unta ang mga karnero gitagaan na sila pagkaon silang magbalantay sulod sa ilang panimalay. Take note ha, mao gani ibutang sa inyong una mga higala, kung sakto pa ang December 25, unta ang mga karnero didto sa Bethlehem, unta niya itong panahon na ilang gitagaan og pagkaon ang ilang mga karnero sulod sa pasungan, sulod sa ilang Pinoy-anan. Pero wala na mahitabo mga higala. Pasabot mga higala nga kanang December 25 sayop. Ngano man, tungod kay kana mga higala, dili siya tukma sa Biblia. O kabalo mo, ang Biblia mo na say atong reference. Onya, kung unsa ang atong tradition, dapat siya mo coincide sa Biblia. Ngano man, pag dili siya mo coincide sa Biblia, ang tawag na dili sa reference. Kabalo mo unsa tawag na mga higala? Difference. Ngano man, dili siya tukma, therefore difference. Pero makahiusa gani ang ato ang pagtuo sa Biblia, ang tawag na reference. Pero og dili sa tukma, difference. No, ayo pa nga higala nga do na mo'y leksyon nga inyong nakuha ining puntuha, nga manginaot ko nga ang kutob sa nakalantaw niini makabatunta og kana ba ganing kaalam usab, no, spiritual sa ato ang pagtuo dias Ginoo, no, atong wad-on sa atong una-una nga kanang December 25 no sinatawhan sa Ginoo, wad-on ta na. Kung halimbawa nataw man ang Kristo, sure dili siya December 25 kay sumala sa Israel nga nasod mga higala, ang ilang summer May up to September. So within May and September diha nataw si Kristo, kay summer siya. Daghang salamat, no, manginaot ko nga kini nanisay dako nga leksyon sa matag usa nato nga naguting kay sa kamatuoran, especially kita matag usa nato kailangan man tang masayo sa kamatuoran og sumala sa John 8:32 og kamo mahibalo sa kamatuoran og ang kamatuoran magahatag kaninyo kagawasan. God bless og may mapaminaw mga igsoon. Og hini nga programa, no, manghingnaot ko nga kung doon lang mo mga pangutana,
pwede mo mangutana igsoon pinagi sa pag-comment, no, ining atong programa. Kung doon mo pangutana, pwede nyo i-comment ito maitungod sa natauhan. Kung doon na sa po yung mga kinibaganing ikadugang, pwede sa mga idugang, no, para sa mga madugangan ang ato ang knowledge may tungod sa pulong sa Dios. Katulo, og doon na mo yung mga reaction, no, nga kumbaga kontra sa ato nga griskas, pwede sabihin nyo mahigala nga inyong i-comment kay ato ang tubagon or ato pod nga studyhan, no, ang ato ang inyong nabalaan. O sa tanan, no, nga makalantaw niini, manginaot ko nga ang Dios sa kanunay magapanalangin sa matag sa kanato. God bless o maayong adlaw kanatong tanan, mga igsoon.